Dear Kuya Totoy o Lola Hubad. Where do I begin? Dear Kuya Totoy o Lola Hubag, maayong adlaw diha ninyo, mga idol. Ingon man, sa mga suking tigpaminahon ning inyong programa, ako di ay si Trixie, 26 years old. Breadwinner ko sa among pamilya, mga idol, ug na ako'y manghod nga ginapa-eskwela karon sa college. Gikan ko sa Manila. Nagtrabaho ko nga to isip usa ka cashier. Hangtod nga last year, nakadecide kong muuli sa Tagum. Og diri na lang sa Davao na narbaho para duol na lang ko sa akong pamilya. Nadawat ko sa akong gi-applyan, mga idol. Isip usa gihapon ka cashier sa dakong tindahan. Og wala ko damhang dinhi kong makaplagan ang lalaking magpupitik sa akong dughan. Apan, Sir Paul, gipatawag daw ko nimo. Lingkod, Trix. Sir, basin na ay musulod og kalit. Sukad nagpaday ko sa kong gibati sa imo, ha? Nakita kong nagligay ka na nako. Ha? Wala, sir, uy. Gusto ko lang ipangutanan nimo kung parehas ba tagibati. Palihog, ayaw po makak. Sir Paul, naa na si Ma'am Nanette sa mong kinabuhi. Pero lahi ang ato, Trix. Please, ayaw li kayo imong feeling sa kuha. Sir Paul, kung nasayod ka pa lang, kung unsa pud ta ka gusto. Gusto po kundi mo, di ba? Ha? Bahala na lang ni. Gusto po ta ka, sir. Trixie. Trixie. Sir Paul. I love you, Trix. I love you too. Trix. Trixie. Sir Paul. Trixie. Sir. Trixie. Kuya Totoy og Lola Hubag, ning bigay ko sa tentasyon. Nga kabaluman unta kong naay kaipon si Sir Paul. Wala ko namang gud kapugni ang akong gibati niya, kaysa tinuod lang. In love pud ko sa iya, mga idol. Mautong gihatag ko na ang akong kaugalingon. Og si Sir Paul, gisamot sab ka in love sa ako dihang iyang nasayran. Nga siya pa di ay ang unang lalaking nakakuha sa akong kaputli ug sulod sa makadagang higayon. Gisawa na mo ni Sir ang kalipay nga way sama. Hangtod nga nagbunga ang among gugma. Kaluod sa kong kibate, kasugaon kay ko. Trixie? Okay lang ka? Sir Paul. Sir Paul. Nagsuka ka man, good. May problema ba? Buntis ka ba? Yes, sir. Buntis ko. Tinuod ka, Trix? Magka-baby na ta. Yes. Nalipay ka. O kinsay dili malipay, anak. Dugay ako ng gandoy nga magkaanak. Pero si Ma'am Nanette, unsaon ko masayod siya. Trix, ayaw nagproblema, ha. Please. Ang atong baby ang hunahuna. Mong ampingi imong sarili para niya. Okay? Trix. Ay napaghilak. Di ta kapasagdan. Promise ko na di mo. Magita kong apartment kay imong kabalhinan. Kadang komportable nga lugar para ninyo sa bata. Unsaon na nga akong trabaho, sir. Dili ka na mo trabaho. Pero sir, sayod ka ba nga? May pamilyang kaulat sa kong padala. Ug ang akong manghod, ga-eskwela. Ako na'y bahala, Anak Trix. Okay?
atiman ang imong sarili. Ayaw pa kapoy, okay? I love you. I love you too. Kuya Totoy og Lola Hubag, si Sir Paul, naay kaipon, si Ma'am Nanette, nga busy sa ilang negosyo sa lain-laing lugar. Wala intoy kalibutan si Ma'am, nga may relasyon mi ni Sir, kay tagsara manggod kaayo siyang magduawan sa tindahan. Si Sir Paul man lang gud ang naa-permi. Tungod sa akong pagkabuntis, mas nisamot ang pag-care ni Sir Paul nako. Sa karon, 3 months na nga akong tiyan, mga idol. O gibalhin ko ni Sir og puyo sa usa ka apartment nga provided tanan akong needs. Siya na pud ang gahatagan og allowance para sa kong manghod. Kay wala namang ko niya patrabahoa. Sa isa ka adlaw, mga idol, katulo siya mag-anian sa akong gipuy-an. Maalaga kaayo siya. Langga. Ni akin na di ay. Pag-prepare na. Check up ni mo karon. Tuod ay no. Ayaw na lang kuguban ni. Basin niyak may makakita nato. Ubananta ka. Maunsa pa lang ka sa daan. Oh, naunsa na mapug ka. Happy lang ko. Salamat sa pag-atiman ako, Langga. Dapat lang atimanon ta ka. Gusto na ng pag-imot-imot diha. Oh, sige na. Pag-prepare na. Hinuktok na sad. Nakaschedule na di ay ang inyong kasal. Please, ay naghuna-huna. Pero dili na ko kalikayan, Paul. Mabiya na lang tingali ko. No, di ko musugot. Please, ayaw ko nagbuhata. Kailangan ko nimo. Kailangan ko sa kong baby. Gusto kong magdako ang atong anak. Nga na ako sa kiliran. Pero unsaon man si Ma'am Nanette? Bahala na. Ang importante, nga dinhi ka lang. Mahal, pangako sa'yo, hindi magbabago. Kuya Totoy og Lola Hubag, way libog si Sir Paul. Ako rin kitang naglibog og maayo karon. Kay next year na ang ilang kasal ni Ma'am Nanette. Gustuhon ko man nga maging ako si Sir Paul. Pero unsaon nga may nauna naman sa iyang kasing-kasing. Mauganing gusto ko na unta siyang biyaan, pero dili siya musugot. Kay dugay na kuno niyang pangarap ang magkaanak. Pero si Ma'am Nanette, dili pa kuno ready. Unsaon ko mani, Kuya Totoy og Lola Hubag, ang akong pamilya. Wala na ba sila nasayod sa akong kahimtang? Palihog in town, tambagi ko ninyo. Daghan kaayong salamat sa pagkahinog time ning akong suwat, ang inyong letter sender, Trixie. Maing hapon sa tuwan letter sender si Trixie. Lamay hapon. Maadjong hapon usab nimo din ha, Kuya Totoy, og nimo food my love sa adlawng Tuesday, Abril 11. Unya, nahuman na gyud ang bakasyon. Nahalaoy aritang Inday Trixie. Ubay-ubay po ng mga taong sama aning ganahan kay di sila gusto commitment, gusto nila maanakan lang, gusto nilang naay mo support, negosyante, naay kwarta, mabuhi nilang mga bata. Pero sama sa imo ha, gusto ka kaklaruhan, gusto ka asaba ka mo lugar ani, isa ba mga taong dapat mo istoryahon, the best siguro mo balik sa inyong balay istoryahon nimo ang imong ginikanan. Sa ako lang la. Mo agree ko nga dapat masayod ini ang imuhang ginikanan kay kung magkinaon sa manday, at least kabalo sila og asa ka nagpuyo. Kay siyempre wa nagug ka nagtrabaho nga nakadiya sa apartment nya ginasolo-solo na lang na nimo imong kahimtang diha. It's because dili ka gusto nga nailaing mahibaw nga mauna imong sitwasyon karon. Yes, kay walay laing tao nga mutabang nimo gawas na mon lula og diri sa Love Radio, imong ginikanan ra gyud mo na imong unong nimo. Wata kabalo kung muuyon ba sila sa
sitwasyon, muyon ba sila sa panahon. Sige lang, wa man ta kabalo kung ganahan pud ba sila. Wa man ta kabalo kung masuko ba sila. At least gitry nimo imuhang best dito sa mga taong kabalo kang muunong nimo. Or bisan sa imong igsuon lang usa day, or asa ba ka mas kampante nga i-share na imuhang sitwasyon karon. Swerte ka day kay wala ka pasagdi sa imuhang amo, nangamahan gyud siya sa inyuhang anak. Ang problema lang gyud kay naa siya'y kaipon. Dili man tuod sila kasado pa, pero murag di gyud to niya mabuwagan tong usa ka badji kay mao man to'y katambayayong niya sa ilang negosyo. So ikaw day ayaw na lang gyud pagdahom nga maimo gyud na siya nga masolo nimo kay magsakit ra imuhang dughan ana day. Ang imuha diha karon nga maayo ang imuhang pagbuntis, makapanganak ka nga safe. Pwede sab nga kana lang sa para dili kaayo mabugatan ang imong hunahuna og imong dughan. O kung di ka gusto gubot, palayo na lang. O nya, ihatag ra po ng pribilehiyo sa bata nimo puhon nga ilahon ang iyang papa. O kung maayo manggaling ang treatment, maayo manggaling ang dagan, anong di man. Pagsabot lang usa mo sa imong amo day basin day ug musugot siya nga didto kaniya kuhaan og apartment sa Tagum. At least duol ka sa imong pamilya. Pwede ka ubanan sa imuhang igsuon inig katog. Aron ba mas peaceful pod ang imuhang hunahuna nga layo ka diri sa Davao, layo ka sa kaipon ni sir nimo. Pag amping diha day ayaw kayo palabi sa paghuna-huna sa mga problema. O glaban lang kay imuha man ning gisudlan day, meaning kayahon nimo. Salamat Inday Trexie sa pag-share ini imuhang story. Pasensya nga nadugay og air. Ikaw po diha my loves, kung na kay suliran sa kinabuhi, ayaw lamang kauwaw o kahadlok. Sa pag-share ni Ana din hinamo ni Kuya Tutoy, i-PM lamang ko, Lola Hubag Love Radio. Yes, salamat sa mong pagpadag sa What Letter Sender. Ay kalimot, like, share, follow sa tuwang official Facebook page, Lola Hubag Love Radio, Kuya Totoy Love Radio Davao ug Love Radio Davao page. Ako si Kuya Totoy. Ug ako si Lola Hubag. Feel good lang. Always.